dati iti request ni Kapsat nga Daniel. Ken amin na po nga dita Hawaii tata. Para ka na kayo. Up, out. Okay. Nopi ada waktu sumambay kanya. Sikat ay nagaw na ngayon dito'y din na nabayaga panawen nga nagitura dalindukin sa el di sinagaba Awan patek daytoy biyang pinubos ko to oras sa naglimes iti ara barbareng kunak asikatay malipatak ngendo naglabesen si kamanentay awaga nagas ang biag kuting ten mo akalat amak ta gustuan pa yan nga uray no pagkatayan di mo pinanunod di bubus ko nga ayan linagsinag di tapuso itanem nag-akas milipan daytoy biyag inubos ko to oras sa naglimes iti ara barbareng kunag asikatay malipatak gemno naglamesen si kamanentay nawagan Ragin, ino natin mag-first voice. Nagustuhan pa yan nga uray no pagkatayan di mo pinanunod di imbubus ko nga haya nilaksid nagdita puso itanem nag-akas nilipan di mo pinanunod di imbubus ko nga aya nilaksid nakita puso itanem nag-akas nilipan Okay, so nata po ng may paay katagati taga Bac Norwest, Burgos, Isabela. Oh. Sala ka no apo ti taga Bac Norwest, ken bawal ka no apo ti naka chinelas. Chinelas is Tagalog word. Ano nga tati Ilocano, it is chinelas. Sige man balong, mga nanti French fries dito ikadwa kon.
Ayan, thank you very much Apo katagiti creamy cheddar ko na. Kadagiti sponsors tayo ta iso timang parparag sa kapo ti programa. Ken ayan nangibati Apo ni Kabsat nga Mario Piñera. Mablang-blanco ak kanyang balong. Iti pang pa-premium ikano. Ayan. Ito nga Apo naka-safety man. Dagi tayo sponsor sinta. Dati on the spot mo may nag-sponsor ti pa-premium dito eh. Thank you very much Kabsat Mario. Ayan talaga amot nga. Ken of course kini loving wife ni Manang ni Kabsat nga Josie. Thank you very much kanya yung duwa. Talaga amot nga sobrang nga support tayo. Iti 4 decade duwa from aming undertakings me. Thank you very much. Ayan, malarimaan pa ilatang naka-online Apo ni Kabsat nga ni Abir at Joel Tomas iti Hong Kong. Kunan ni Kuya Randy Melvin. Coloma, Elaine Rosendo, Ninya Gail Antalan, ni Auntie Marlex 90 Darlene Kai. We have Manang Darlene, Manang Virgie, Miss Martillo, ni Kabsat ni Ading Merla, ni Kabsat Kathy, Gladys Kani, Felicia kan Daniel Cabal, and 17 na elsewhere. Kunayan. Nagmayat ti agdingeg kabayatan ti nakpanag lablaba kuya. Request ko man tayo balse uray no anyat basta balse pulipul. Agyaman na kunana Randy from Kawayan City. Oh. Ano pa ito kita? Kunan ni Kuya Melvin. Ti Ilocano kano ti chinelas. Step in. Kunan naman. Smuggle. Kung wala. Smuggle siguro ti amok. Kita ta step in is English. Step in. Kunan na tayo jay. One. Step in. Yan. Step in. Smuggle nga talaga ti awag na di kagayan. Di ka mo no. Anya nga talaga ti Ilocano ti step in. Smuggle. Smuggle. Dito ka di trabaho. Dito agis smuggle ka ti. Smuggle. Di naman na-getsen. Abaw. Nagimas mangan ka raw. Ayan. Sumuba ma'am. Nabulungsan. Di pa ka nagatidog no tapar ti dapan. Iyawa mo man dito tapar ti dapan. Kuna na pa'y laeng. Yawan data chinilas ko. Chinelas, step in awan pa'y ti kasda Ilocano. Naragsak na Domingo yung manong at da kayo manan nga mangliliway ti malam. Manong si kami dito ibalay. Di Domingo kami nga dumgumngag. Dito na naragsak ang programa yun manong. Kablaawak man manong dagito inabartak manan. Dito yung sirok ti Santol. Santol. Amvin Pong Super Ingo. Okay. Amvin Pong Super Ingo. Unjong kantatay ko manong. Kablao nagapo kay Lani Domingo iti San Antonio de Fun. Request ko man manong tay. Adda akon biyag ko kunana. Okay. Sanong ay nawampay. Ay kada urayam ni biyag mo. Anapa yan nagadupay nga talaga mo. Ay gurka. Oo, nako na ta. Naimbang pangal daw yung pare John. Ken Pogi JM. Wow! Oh, kablawak man na kita amin nga iglo. Ay, IGLO, ano yun? Isabela Green Ladies Organization. Dito yung batali. Kanang nangrona kindarling ko nga amado. Wow. Tayo ko kablaw. Lorna ang tanan. Lorna ko na naman yan. Sang kabaga Ramon, Apo. Isabela. Ang ko amo ti Lorna nga nagan. Anang ikarod? Unang ko na. Ay naman ang unang. One. Ayan. Thank you very much for keeping us your company. Talaga mga adita kayo na taarubayan. 84 decade duwaw ading manang nga Lorna ang talan. Ita ang batali. Kaya siyempre, good afternoon mo tan. Kati Boss tayo ta, Sir Jess, our Honorable Mayor Sir Jess Ladaran. Ikabsat na nga ni our admin, Sir June. Then siyempre, kinikagawad Jesse Leonard Ladaran. Mangmang kanto mo kami, kasano tatang kami, concentrate mo tek sa o. Ang garod. Well, siyempre, si Vice Mayor Melvin Cristobal. Sir Melvin, agi-sponsor kayo mo at sa marunong nga programa. Miwan. Wala. Kablawak man ni Marites Astrero nga aglaklako J Cantina na. Request ko man tay kiniwar Apo ko na naman dinabit imbaga no sino dahi ito eh. Pakitugtugin man po yung mapan ka J7 Cs kalkalpas na Apo. Okay, anapay kablawak man Apo ni Aaron Macadamia tira mo ni Isabela madik amo ni antay ayan na no adda sona di Jay Bliss Ramon weno ijay sona may isang balayda maililiw na kon kanya na from Chubs mo iti Ramon. Chubs o Chubs?
Chabs mo ito Cordon. Is natawagan sa DJ kay. Chabs. Hi Chabs. Anagan na Jubing. Aaron Macadamia. Aaron Macadamia. Ako te, anak na ni Kwada ito eh. Anak na ni Jig opisina anta. Anak ni George kini Noraline Macadamia. Noraline, da kita ko opisina me. Paging ka no, di na ka no amuti ayan na ni Aaron Macadamia. Oh, kita man laeng. Okay, nimbagal daw yung manong pag-greet ko man dito. Pag-greet nga po kami dito sa Santa Maria Tiaga Isabela. Salamat po. Ang ganda ng programa niyo. More power po. Ano with HH in the end. Tawa. Kaya blawak man. Nagiti ka balay ko nga ni Jelmar, Athena, MJ, ken pa-request man dyan. Aramid pahakitaan. Siya daytoy ni Elmi. Wow, aramid pahakitaan. Tiket na nga mga gan. Manong June, and John Mark, greet na kami man dito. Rizal Tifon Quirino, Nanay Carmen, Tatay George, Mama Abel, Papa Junior, Mama Lita, Mayo Buor, Paul, Super, Christian, Christine, Ken Kulintong, Balsiman Manong, nga, agpaturog Balsiman Manong agpaturog te anak ko. Wow, takay anak ano nga talaga te agpaturog. Apa makaturog na garod no balsay. Supay, Sige man nga Rod, may isa po nga sunata. Ni Johnny Kayo. Ni apo ko mga Johnny Kayo. Chacha Ilocano ko makaturog mo. One. Unang ko na naman ang Darlene ni o talaga mat. Paloka kano ti Ilocano iti chinelas. Kaarno ba? Dahito yan ne. Ay na, naunod. Kunana ne, paloka. Ti Ilocano ti chinelas. Inayon nyo apo, kada kita diksyonaryo tayo. Vocabulary tayo. Amo man, dita paloka. Mamulata de Jayan. Paloka. May katiman, mati ka pa mo ito, paloka lay. Ano yung paloka mo? Maluwang ka lay. Madi na guys ang napintas nga Rod. Kada kita nag-request apo iti balse. Amin nga kapitan agat maawis abong mga itauro iti dayto yung ason nata. Ay kapitana, ipanguluam, dayto'y ason nata. Ikaalukuyen babae nga agpatengada. Kastanda iti kayo amin apa na kimay maysa. In kay patapukin sa lunan ragsak ipakita. Ay kapitanan ni kagawad agpatpadaan ken ka. Tingkat liplipatan kuyudem nga isala. Iwanas wes yung agpatpada paat yung kakatkaruba. Sakay ipagkakitiraksak panakikadwa. Kapitana rikusim sa lunan wen ala. Biagiti panakimay maysa babae anak pagrekta. Ikagsardeng ang pandang mo ipalayog mo't patong mo. Wanes-wes yun abagayo nakaay-ayo. Ay kapitana, ipanguluam, dayti ason nata. Ikaalukuyen babae nga agpatengada. Kastanda iti kayo amin apa na kimay maysa. In kay patapukin sa lunan ragsak ipakita. Ay kapitanan ni kagawad agpatpadaan ken ka. Tingkad liplipatan kuyudem nga isala. Iwanes wes yung agpatpada paatiw kakatkaruba. Saka ipagkakitiraksak panakikadwa. Kapitana rikusim sa lunan wen ala. Biagiti panagkimay maysa babae anak ng renta. Di kagsardeng ang pandanggo ipalayo mo't patong mo. Wanes-wes yun abagayo nakaay-ayo.
maysa babae anak ng rekta ikaksardeng magpandanggo ipalayo magpatungo wanes wes yun abagayo nagkaay-ayo. Ay kapitana ipanguluam dayti asunatan ikaalukuyen babae nga agpatengada kastanda iti kayo amin na panakimay maysa ikay patapuken sa lunan ragsak ipakita ikay patapuken sa lunan ragsak ipakita. Okay, Kamelvin, may mesa tayo uning speaker ti headphone mi. Medyo mariruwang kami. So kung mapukaw-pukaw ako ito. What's happening? Okay, kablawak man manong June. Kina ating JMT Familia de la Cruz. Ito'y Santiago. Kan agijay kapitbahay mi. Nga aging dingig kata Domingo. Kanyayo. Pakikan tayo man manong jay tagapulot ng Kablaaw, Maylin de la Cruz. Ayan. Thank you very much. Apo kata kayo nga si dadaan latang adumdum kata kami. Good PM manong John Kuman ni Ate Helen ken Ate Sharon Antonio dito Paluarte. Purok dos. Pakito kayo man kuya tay kanta nga Chacha Ilocano. Thanks kuya from Mel ng Villasis. Oh, Kamel may sa tegon uni kanya. Madik amono apa yo. In-source ang hindi ginagapon ng ili. Nagapon na nga. They sound air source na tayo madi. Emo kape? Kumano da? Da, timplata. Kag timplata. Sige ta. Bumasak pa kita dumapay nga pangablaaw tapno makisayan basit. Good PM Kuya June, pwede pong pakibati ang mga kamag-anak ko dyan sa San Guillermo. Sila Nanay Marilyn Fausto, kila Kuya ko Robert Felipe Tikas. Sa mga pamangkin ko sila Cyrus at Denver, pati na rin po asawa ko na si Wilson Birrera. Sabianan ko po na si Flora Birrera. Taika sa dalawang anak ko, sila Monique at Leyan. Monique, anak, happy birthday. Binabati ko din po sila sa barangay ni Lumiso at Shag Isabela. Pa-request nga po ng pinalkang para po sa mga kaibigan ko. Is me, Redeline Birrera. Salamat po and more power po sa inyong programa. Oh, bro, kablawa man, da Filipina nga bakit ko kini baby Kiesha Bierfinang anak ko kini Uncle Jong Almeron kin dagiti Fortune Life Family nga pangpanguluan ni Sir Sunny Guillermo. Request ko man dyan utang. Okay, from Brother Albert Valderramos ato itiranyag Ramon Isabela. Oh, thank you very much Brother Albert. Ti panangasikasom iti Fortune iti insurance ni Daidi ba yung Judy Pastor. Ayan, nakwekyo apo iti agpa-insure iti Biagyo. Ayan, pangkailangan po iti Fortune Insurance. Okay, napili kita ito mga pangablaaw. Hello Manong, ken ang mga kablaaw man ti aming nga tao dito aming nga tao kanon di ayanda. Dainang ko nga madama nga agdingdingeg ti programa yon, ading ko nga Patrick Marcelo. Atoy. Ni ading nga Patrick Marcelo. Atoy, maraming salamat. Pahikan tayo matay 7 inches ko na namat ni ading. Nalpasan tatay ading Patrick. Kita tagapagrangayan. Good afternoon kada kayo. Kumusta manong kablaaw man? Tinaimas nga pangaldaw, da Edel, naning angkal ko nga umpong, antinansi nga agsisita ti aw-aw. Wow, aw-aw ka nagsisita na. Di naman ko kami ang ginag dito ay Kalantas, Kasiguran, Aurora. Wow! Kasiguran, Aurora. Nagadayo nga lugar. Umabot tayo dyan ka, Melvin. Oh, kita man lang tibiyag. Kung alang no, di kami lang Isabela, pati kaya nearby provinces. Kasiguran, Aurora. Apo, mabubuti nga no, mga kuti bagyo ta. Mang puro kasiguran te pagdaldalan nanti bagyo. Naimbagal daw yung Brother June. Kaya dyan naman, request ko man nga kantaan nyo man tayo. Love Hurts, Agyaman, Mercy Sales, iti Padtad, Alicia. Unfortunately, dapay lang ti Ilocano Hour. Okay?
Good PM, JM and Manong June. Belated happy birthday sa aming anak na si Mariel Joyce ng San Isidro. Joyce ng San Isidro, Isabela. Tagitugtog yung man, daya at da akon biyag ko. Thank you very much kung nanamot ni Kabsat. May isang arot tagon unit speaker na sakit tila payag. Kasano nga pa may antay dito? Ajay. Yan, isong hana makabuelo nga kumansyawn. Ayan, Kuya Melvin. Dito, basta nga, ipisok-pisok mo. Ata. Dito. Angka kukunin. Kasa. Patanalo. Po, ni. Abay madi mo pumigsa. Nakasagad daytan. Apa yan? Apo na piksa. Dan samot di sakit din ako ni Kamel Bing kanyatan. Kita man lang. Saan kayo ni Mr. Bom? One. Matamang mga Prince Price. Baklar isunag at makamerienda ka siya kaampay. Ayan, of course, our merienda is courtesy of Four Decade Dough Productions Incorporated. Ayan, inururnong may apo nag-ipat patulod yung kada kami. Ay, dapat yung McFloat di dyan. Ama di kayo McFloat. Masapol ko na katidaya, Tabs. Ay, jalaang. Uwan, ingana ay siyak lang. Narunot ton. Na? Narunot to dyan kuanan. Ay, itin mo lang takin ni ading ako na ka na di jay, balasang. Ada McFloat di jay, basang. Uwan. Ako may baga kanam. Baga lang ada McFloat. Feeling mo, kanyam jay. Apa kanan na, inuman. Sige, ading joke lang. Sige, inka ka mahilig ti McFloat. Okay, kadagiti nag-request na po ti Chacha Ilocano para kanyayo kat ayan. Baliwan tayo man iti mood tayo na tang. Balbal silang tatay itatay. Kantayo man basit iti medyo narago tayo kun na makapalagto nga sonata. Karama na po di second album mi Chacha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Ayan mo nga minaya. Hindi ko masilikan doon. Mother kaya. At lalo na ang nagkaragsip ni Ilocano. Riku sendak salutan nagiti saksakada agkikitan. Atras abat pagayam Iwanes West Moday imam. Nakangiri at tano Chacha ni Ilocano. Ang lalo na kainom at dapay tipat na amamitlo. Idumugtungog na santo akyat sa maniobra. Ay nagrambak ang buya at ti Chacha Ilocano. Wow! Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Lagoy tadek, lagoy ni Ilocano. 180 ang pusi-pusting pakat na ang maneho. Sarang tuwag kibin narik at bolang aglagto-lagto. Lagto, Ay
Dagsak ang puno, iti cha-cha, cha-cha-cha, Ilocano. Sumala tayo aming karo. Kuyodom na kita dita, abay mo. Sa mundo, padakan dyan sa kana. Cha-cha-cha, Ilocano. Cha-cha-cha, Ilocano. Cha-cha-cha, Ilocano. Cha-cha-cha, Ilocano. Ay, diya. Pag-greet naman kami, FDD. Sumala. To my baby, Mike, Tristan. From Jay Sali. Jay Sali and request 7 inches. Atras. Abante. Selfie pa more. Sige. Opo. At apotin may destasyon. Huwag tinobrano text picture kada kami. Ila ko na kano sa mga piso. Sina ba? Kita man lang tinigat tibya ka na. Cha-cha-cha, Ilocano. Cha-cha-cha, Ilocano. Cha-cha-cha, Ilocano. Okay, dinangar tapo. Iti may kato apa sa ti programa. Kita agsubli kami para iti may katlo. Kat baliwan yun apo. Nagita requestion abantayon iti international songs. Ngaron agsubli kami. Kalpasan ti sumagmumano nga palagip. 97.7. Sweet! Hanlang nga kabaruan na teknolohiya ken makinarya iti sekreto tinabalay giya pa nagtalon. No dikat